Yan sa ganito mo. Ali, Daniling! Buta. Adudad-dud sa ikaw. Tim! Dosa de? Ilangitan na ni. Dakupa itong baboy di itagaga maka-maka. Siyempre. Baka na kung hindi ka. Kensa nga ba? Alam bay. Ali, Dani, ke? Ngapa? Ano na? Lang! Ganta naan, yun po, ang bata ni Kapon Nisa. Ilangitan akong dyan pa. Inong sa... Isang kadyo akong banta. Yun ang da nagipalit-pilot sa di mo. Tumba nito. Ipuha ni. Ingon din iya kanod na. Magdadog ka do. Si Mario. Dito ng buwan. Butang sa lamisa. Na, nagtipong-pong isa siya kaya nagkatuluga siya. Pag mata niya, parang wala lang. Yan si Bibi nga. Ang katungkol. Sagdira na tikay. Gamay nga kuan kay. Butang ni Loy, kanon Loy. No, prinsesa. Sagdira na ti, mawala ra na tikay. Atang-atangi lang. Tangaan, bantayaan. Buog kulig na hapon. prinsesa ang katungkol mamangga. Plato. Bildo. Bala. Makaigay. Ano ka nung dito? Butang ni ba? Tungangan. Yung JR tayo bakit? Hindi ka nung di. Anong Ano? mga? Manong. Hintay sa Ako pang ba yan ako ba yan nag-susis tubig? Di ta ka tubig ng mata. mukha ni. Duk! Pero kung luboy-boy. Wala ko problema ang ilaw. Wala ko problema kay Aron dito. Wala. Dili lang nahilaptan kay. Hindi lang yan sir. Ito wala ko sabihin mo. Una pa ako na ako. Basta tao. Naman ang dasawa na may ipunwanan. Ano ka? Dili mo. A few moments later. Bake na po diri mi sa ilan ni maninay guys. May hapon di ay. Inya awa pa man nagsugod lantaw-lantaw sa ato silang buwa. Diba? Na. Pindot ko sa mga buwa. Nagadayon ko salamat kami kanimo sa tanang mga gasaw, grasya na inyong libog ka naman sa pag-adlaw sa among kinabuhi. Salamat kay mi ini Ginoo ganiya kami karon. Nagahimo kami sa among tulumanan. Tahas na gihatag nimo kanamo Ginoo aron amo kami pagahugpungan Ginoo kuno saon namo ang pagdala sa among kinabuhi ug pagtuman sa imong kabubuton ug kasuguan. Bantay kami Ginoo, panalangin kami alang sa pagbuhat namo ini sa kinasingkasing Dios. Nagikan sa among hunahuna nga tinuod gyud nga among pagabuhaton sa maayo nga pamaagi subay sa imong kabubuton ug sa imong kasuguan. So sa unang awit. Kita ang katilingban sa mga inunan ni Jesus. Nagayusa na padayon sa misyon ni Kristo. Katawan, propita, pari o alagad. Ang katilingban sa kabus, simbahan sa kabus. Kita ang katilingban sa mga tinunan ni Jesus. Diyos sa ilang bigit sa atong Ginoo. Naginambitay sa pulong Eucharistia. O mga tabdangan, sugod na mga higala. Katilingban
jikiki, katilingban masaksihon, katilingban mampuon, katilingban nag-alagan, kini ang jikiki. Kita ang katilingban sa mga pinunan ni Jesus, namati sa kulong sa atong Ginoo, nagsaksi na sangyaw sa maayong balita, sa atong kaluwasan ug sa ginharian. Kita ang katilingban sa mga tinunan ni Jesus, nagampo ug nagsimba sa atong Ginoo. Andang ang muhalad sa atong kinabuhi, sama ni Kristo, labaw nga pari. Katilingban masaksihon, katilingban mampuon, katilingban mag-alagan, kini ang jikiki. Katilingban masaksihon, katilingban mampuon, katilingban mag-alagan, kini ang jikiki. Kita ang katilingban sa mga tinunan ni Jesus, katilingban nag-alagan sa nangyanan, nagpatuhay sa kusya o kalinaw, katilingban nagpalambo sa ginharian. Kita ang katilingban sa mga tinunan ni Jesus, Dilamuban sa kabus, nagrapig sa kabus, walaing isaligan, gawa sa Ginoo. Magdikon nagasalmon, sa misyon ni Kristo, katilingban masaksihon, katilingban mampuon, katilingban nag-alagan, kini ang jikiki. Katilingban masaksihon, katilingban mampuon, katilingban nag-alagan, kini ang jikiki. Kawaad lima nga Domingo sulod sa tuig. Mga igsoon na yung hapon kanilang tanan. Sumala sa kasinatian sa kadaghanan, dunay panahon nga maghatag kitag husay ngadto sa mga taong atong gitrabahoan, sa atong pamilya, sa atong kaugalingon, kung unsay atong gihimo sa atong salapi, sa atong panahon, sa mga tao ubuta nga anaa sa atong responsibilidad. Ingon sa nini sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Gipuy-an ba nato ang atong katungdanan sa atong kaugalingon o sa mga tao nga gipiyal sa Dios kanato? Giunsa man nato pagtukod ang ginharian sa Dios dinhi sa atong kaliwala. Gihagit kita sa atong ebanghelyo kaniya. Isip kiniyalan kita muhatag kayo sa husay at tubangan niya. Basta ugan sa pagpasalamat sa gasa kinabuhi na gipaambit o salid ka nato sa Diyos. Anindang kitang kailangan sa pagdaan sa Diyos. Ako ang manluluwas sa kanang katawan, nag-ingon ang Ginoo. Kabisan unsang Pag-ibig ko sa Diyos kay tamis, napakasakit ang puri sa lumayan. Wala namang alalahanin pa, nakapaligid man ang problema. Basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, O Diyos ay kasama. So, may atong si Resolida. Asa man? Ikaw na lang maghatag kay mo Mama Joy. Dili, ato man tana. Kada unta natin inani, ato mo pa na itong kwarta kung naaba o wala.
Natuwa lang. Audit mo nila siya. Audit So, kada balay. Kada balay. So, pintaha, Joy. Kaya pag niya sa imong mama, di panista. Kaigna nga sa iya na balay. pala. Ay, mo mama, Joy. Tubong inyong lula, kwan? Oh, 50. 60. 77. Pintay City. Sige. Sige. Ako ba nagkasalad, ha? Artong kuan karon sa 20 City pila. Muabot na sa din si sa cellphone. Itong i-position dito sa tibo. Kuan kalibutan. At itong gingong agato sa unas kami. Aka nang ibutang sa So dili karon sa simbahan nakaambot kano sila nga ngano wa man ibutang natin hapitan sa Carmen kay na ilang kapilya. So dili lagi Carmen dadun. so ilang ti Carmen. Okay, kapilya man gihapon. Oh, kapilya man. Basin sa sunod sa propose. Diha ta magkuan pero pag humandi la Carmen, diha ko nun sa simbahan nato Bijili. Kay pagkugma ihatod na sa kabangasan da. Dili tumao ang katong kada balay-balay. Dili. Dili. Sinful. Ikuan ra man na siya posisyon. Gikan sa ingoob na. Naman din na ang tabo na ito sa mga. Na. Daron dili na wala na daron kuhaon na. Kuhaon lagi. Maabot og masapit sa 20 City. Kuhaon na. Dito ihatod sa taga ingoob mo na Talisayan. Kaya kasi ngoob Talisa, Medina, Talisayan, Balingwan dayon. So ihatod diha sa Talisayan, mantika dito ano ko nakakuan ganin Ingon sa kabangasan. Talisayan, dili pa. Ito una sa Kabulakan kay ito una. Dili man giuna sa taas. Nyagi. Bulakan lagi ayay. Kabulakan. Nya dito din sa Kabangasan. dito sa dito sa Kabulakan, patunong dito sa Suwagan, Kabangasan dayon. Anak din sa Ipangas. Ila Carmen. Dayon, paubos na dayon. Ibalik dito, kay dito na sa Samantangali dito sa kwan. Kada kapilya ako na agian. Na ila Carmen kay man na agi isukan. Kay diher aman sa kwan. Ug dapat unta dili na lang sa kapilya. Diha na lang sa pasukan. Pero sige lang kay bisan din ang father niya. So diha pa daw ug nga sa anak pero katikit kalman to lagi sa kuan 4. Di ba okay? Ha? Ano sana? Katikal sa to. Katikal man. Kanang katikes. Ano to? Katikitikal. Ang kalanan namo sa makadalaw at pagkanulang bawal. Pagpasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasalaan namo. Ug dili mo kami itubiyan sa balay. Dunuan sa kami sa kalutan. Maghimaya Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakalimo. Bulaan ikaw sa babae ng tanan. Bulaan sa among mga siyan ng Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magsasala, kalalo sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinagdarang sila ng mga katuigan mo rin katapusan. So, di na lang ta magkuan sa usa. Kaya murag hapon naman. Sige, panapos nga awit. Wala na. Ay, mo ba niya? Uyog ko kanimo. Dawas kanimo, Isus, ikaw ang akong hari, ang akong Ginoo. Diyos kasing ko, ikaw ang tinguha, ikaw ang akong pangandoy, ikaw ang kalipay, ug ang katagbawan, paglaw kaning kinabuhi ko. Dadako, nasa kamo ato, mukuyo ko kanimo. Tudlo
Ikaw ang akong hari, ang akong Ginoo. Diyos kaning kinabuhi ko. Ikaw ang tinguha, ikaw ang akong pangandoy. Ikaw ang halipay ug ang katagbawan, adlaw kaning kinabuhi ko. Dadako kung asa ka moadto, mukuyog ko kanimo. Sugdi ko pagpaminaw kanimo, sulti ko Ginoo. Kay mukuyog ko kanimo, mukuyog ko kanimo. Alangit na naman, natapos na nga among pag-iusa sa pagkampagya kanimo, Lord. Ginauton ta, Lord, nga imo kami panhalingan, labi na sa mong pagpauli karon, nga walay mga katalagman sa dalan nga among mahiyagayan, Lord. Salamat kaayo, Lord, sa imong panalangin, sa among panagtigom karon, o ginauton ta, Lord, nga ang tanan namong mga pag-ampo, o pangamuyo di kanimo, may katumanan unta, labi na gid, Lord, yampo namo. Ang among mga anak na tuwa sa laing nasod, Lord. Ang tanan nga tuwa sa laing nasod. Atagin taon sila sa panalangin, kaluoy, Lord, o pagpanalipod sa ilang pagpanarbaho, Lord. Ingon man, kaya ron sila mahiuli hapon din sa among dapit na walay mga kakakulian sa ilang pagpuyo dito sa laing nasod. Ug daghan kayong salamat, Lord. O kining tanan, Lord, ang pasalamatan. Pinagi sa imong bugtong anak ng sa Ginoong Hesus na sa may buhi ug hari nag-uban kanunay kanamo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Amen. So, salamat Ginoo sa imong mga grasya. Salamat Ginoo sa imong gugma. Ihatag ka namo ang imong kalinaw, bantay kami, O Ginoo Diyos. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Wa ako Thank sa you. ano mo na imong sound yung wa ako kayo. Naalagis mo. Isnat sa Nami ubik diri sa ila ni Maninay. O mo nito si Maninay. Unya dayon magpa-snack na dayon mi snack. Ang sarap. Kusog na nga. Itaklo balik. Kaya bayabo. Unya dani mi ganina kusog kay uwan, kalit ra tong uwan daghan na kay karon uhong. Manguhong na pug karon. Dili na. Ante, ayo pag hinuktok dali na gani. Ang ka man si auntie nga katulog man. Bel. So mangisnak dai mi. Hugas son, tunga lang. Ala tunga rabi. Di, tunga mo sa baso. Tunga sa baso. Ang atong baso mamay magig kaayo. Tunga. Bel pa pandi na ba? Sige, kinsa katungan ni Kuan? Ano ta? Bata-bata, nanay ba nga bata-bata diha? Ali na. Mama bi. About to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. In the Father, Son, Holy Spirit. Thank you, Lord. Mangisnak ta. Langit pagid ang grasya. Unang balintong naman na. Asa man to? Sige na. Dadto na ante. Ikaw, dali na. Ay, pagbigyan ako. Kanina yun. Kaminyuin na niya. Thank you so much. Mangisnak ta guys. Saan? Dili lang ito inyo parinte. Adele, kata isa. Joy! Ikaw guys. Imo din, ano mo kuk na ano.
Kung inom basta di ka puno din kay. Oops, oops. Usas ba nila? Usad. Hoy, mga bata, paminaw ka mo ha, paminaw. Sa sunod gani nga mag-big ka mo na ni. Joy na Dili ka mo magdudua ha. Dili ka mo mag-istorya ka. Hoy, ka bata, paminaw. Dili bawa. Ay, humana may pangisnak. Aw, manguli na po dayon ni. Matik nga mag... Dadalin. Labasin, mawala na po na, Lin. Diya na sa inyo, Lin. Asa mo ta sunod ila inyo na din. Ay, ginoo ko. Ang halad di ay. Dali lang GR dili na. Ah, man. Ako na tugmog magkakumpita ng GR kung di ka GR. Hindi lang sana akay. Ayo dada na. Dad, kay mawa. Aw, digid. Basi malipatan na po na. Unsa ron. Piluan pa kayo. Dan. Para huna. Para mag-uli. So guys, manguli-uli na day mi. Muna sila ni Auntie Linda, Auntie Ima, o ni Mama Ilang. Nag-bake day mi diris kay simbang gagmay nga simbahan. Na, danil ko. Bola ka. Hala, dinha mo mag-street rati oh. Mula ka. Kay lami na diha kay iyang gibutangan og spray. Naidaghan ka ang nako. Ay, unya na. Ugma na kung damagdahan na. Uy, manghung sa tarani di. Unya kay kusog kayo ang ulan karon kalitra ni ulan kusog kaayo. So danita mag-anhi kay basinay uhong guys. Na. My hisa. Dani kamaisa nini. Isa nini maninay. So diri ta manguhong. Kay basin di ay naa kay perting kusuga sa ulan karon. Nya basta mag-ulan kay magtubo dayon na ang mga uhong. At saka ligpos. You see nato pa sila, nangaraw-karaw pa sila sa mga buwak, mga kuan. Ako lahi po ako ang ginanaw, mga uhong at saka ligbos. Dana na mo agi oh. Turo sila ni Mama Ilang. Oh. Si Marlene. Naa. Kay humana siya guys. Pwede raman mag-street mo dan yung kay lami dani kay dili dan log. Dani naman ako kaya sa buton man dito ang atong sipasanan. Mao. Ang ila na lang di Marlene kay diretso man. Sila na diya agoy nagsunura ka man. Dani kay kami. Nadani ramis. Dani nami. Magbuwag-buwag na ta sama sa iskanding. Iko ana sa cellphone mo doy. Oh, Wait kasi. maugma man daw maglanpol 22 ugma no. Oh. Birthday ra ba ni Bidid karon? Kada amo silingan mo nag-ingon. Ni Bujid? Sure ba? Tugnaw bitaw kaayo. Apil ko. Hawang akong ginawhaan. So wala day sila ni Mamang. Ako ra ang niatin sa big every Sunday man na siya. Oh. Yeah. Ganina. Nanood mi sa kwarto ni ay sa sala nila kay daghan kayo sa nga tanan, usog kay sa nga tanan ang uwan, grabe. Ha?
Yang amo po ni dalan, di na pud kasulod among motor. Kay na. Danlog naman kaayo. Muna among motor magkamang-kamang na sa dugdani. Munang dito ra sa kamada. So dani ra day kukutob sa ako ang mga video, no. So daghan salamat o God bless na tong The next day. eskwelahan kasi ang Hi guys. magpa-ting inject ron ya wala na inject kining ako kay mahadlok to gipanhi ko sa maestra kay ako ang ipaasi sa bata. Muna si Jay Just baby. Si Princess, si Janine, o si Raika. Lakaw na. Dili pa di ay. Muna ang view sa mong eskwelahan. Hello guys, welcome to my life. Unsay live? Live ka karon ha? Hello guys, welcome to my life. Picture sa mo na. Mao din ning eskwelahan sa Mapua Elementary School. Hoy, wala dito ba? Ya si Janine kay ting resist day nila karon. Unsay partner mo dana nin? Say Paris. Makaon. Unsa makaon Diyos?